Kauban ng doctor's fees ug antibiotic. Misis, kung kalamansi dishwashing liquid ang pangita nimo, dapat smart ka. Smart Dishwashing Liquid. Makalamansi o lemon man, parehong may anti-bac. Adunay double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo o bakterya. E dito na ko sa kalamansing may antibac. Smart Dishwashing Liquid. Tanggaling-galing. Smart Dishwashing Liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mark Villar, nagbigay ng milyon-milyong trabaho nung pandemya, kaya napabilib si Presidente Duterte. Secretary Villar, ang galing mo, talagang trabaho ka. Siya yung may kagawan ng mga highways natin, mga daan na kilometro ng kilometro. Mark Villar lang ang nakagawa niyan. Mark Villar, masipag magtrabaho para lahat magkatrabaho. Iboto si Mark Villar para sa Senado, number 62 sa balota. Political advertisement paid for and by Nacionalista Party. Villar, Sipag Building, C5 Extension Road, Pulang Lupa, 1 Las Piñas. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Matod pa ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Galacia nga atong mabasa sa Galacia 1 bersikulo 8 hangtod na sa 9. Matod pa niya sa maong mga bersikulo nga kung duna man kuno'y magtudlo, bisan pa ganig anghel, no? Kung dunay anghel o bisan kinsa nga magtudlo og mga pagtulunan nga wala nila itudlo o supak sa ilang ginatudlo, ayaw mogtuo kanila. Kay sila gani maiagom sa tunglo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Niya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko, uban gihapon ni ining ubos ninyo nga lagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon ang makauban nato sa technical side, si kasama nga Radyoman Danny Luod, si kasama nga Radyoman Tax Ilumba, o atong pa si unang patimbayan, no, sa atong amahan dinhi sa istasyon, ang atong station manager, si kasama nga Radyoman Edgar Dagumo, uban na gyud sa iyang tibuok gyud staff dinhi sa maong istasyon. Atong pagyukbo sa gihapon sa atong amahan sa atong diocese, no, Diocese of Dipolog, ang ato yung obispo, Most Reverend Severo Kaermari, uban na sa mga kaparian nga mialayon kaniya sa pagpangamahan dinhi sa atong dapit, sama pananglit sa ato yung spiritual director o Bible director, no, sa CFD kon Catholic Faith Defender sa diocesan, no, level, si Reverend Father Ramil Corong, og sa cathedral po nato nga spiritual director sa grupo, si Reverend Father Ruin Salvo, og usab, no, diha sa ato pong kanang kauban, no, diha sa aktibo kay diha sa social media nga naa po YouTube, Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. Okay, ug sa tanang mga kaparian nga dili na nato mahinganlan nga nahisakop, no, dinhi sa mao nga diocese, no, Diocese of Dipolog, bisan na wala, no, masakop dinhi sa mao nga diocese. Okay, atong pagyukbo. Kinila atong pagyukbo og ko moingon maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon og niya paghihapon dano sa atong mga panahon sa Kwaresma di natong gipaabot ang atong Semana Santa. Kaganina na minaw ta sa live gyud nga Holy Mass, no, sa katedral nga ang nag preside gayud ang ato yung obispo, no, og hinaot nga kita, no, makasimba gayud, no, sa atong mga simbahan, no, sa atong kining atong obligasyon isip baga matuhuon og mga Katoliko man og dili Katoliko nga nagtan-aw karon sa live stream og naminaw sa radyo sa duha gyud ka band, akong paghiyukbo, pagtahod kaninyo nga tanan. Okay, sa miaging mga sibya nato atong gimaraton gyud pag-discuss ang protocol sa panaghiusa o bisan pag taas-taas na to tong hisgot, apan kahibalo ko nga naa pa gyoy mga objection niadto, no, labi na sa wa na to pa mahibaw eh. Okay, pero mobalik ra pud ta na nga topiko. Karon ang atong pagahisgutan, atong gihimong pasiuna ang gikutlo nato ganina sa pagsugod yun. Pahayag ni San Pablo sa mga taga Galacia nga applicable gyapon ni para nato ron sa atong panahon. Katong niingon siya nga kung duna kuno'y tao o bisan gani anghel nga magtudlo og lahi nga mga pagtulunan nga wala nila itudlo, ayaw mo tuo kanila. Gani ipatunglo gani na sila. Medyo sa mga na mga hubad nga ingon ana pagkapadayag. Na nganong ato maning gipasiuna? Tungod kay kung dili gud nato na masabtan ng mga pulunga, buot na akong ipasabot, masinayop nato na pagsabot, mao nay hinungdan nga mahimong babag nato, no, sa atong pagtuo o pagpadayon nga Katoliko, mahimo nang babag kung mahibaw-an nato o nakit-an nato diha sa atong mga practices, makakita tag mga practices nato sa Katoliko nga kung atong tan-awon ang Biblia, uy, wala man is Biblia. Mugna-mugna raman ni sa mga kadagkuan sa simbahan, no? Sama anang mga siging nagdugang nato nga mga kasaulugan ron sa piyesta na ay madeklarar o makanonize nga santo, di madugangan na pud atong pista. Kay ato man gyud ang pasidunggan. Nya wala man sa Biblia. Puno-puno naman na. Oh. Dayon, na ay mga pagtulunan pod sama anang kanang mahitungod sa unsa gyud ang atong inahan, unsa gyud si Santa Maria, no. Daghan kay itang titulo nga gi title niya nga dili man mabasa sa Biblia litra por letra. Oh, para sa nang si Santa Maria Immaculada Concepcion. Kana pong the Assumption of Mary. Oh, unsa pa na daghan kay na sa pa ng mga titulo sa atong mahal nga inahan nga dili na mabasa sa Biblia litra por letra o kanang mga kasaulugan nato, mga debosyon nato, no, para sa nang magrosaryo ta. Wala may mabasa sa Biblia litra por letra nga garosaryo o kanang kanang mga misteryo diya sa atong rosaryo. Way mabasa sa Biblia nga garosaryo ang mga apostoles. Oh. So, kanang tekstuha, tungod kay nag-ingon si San Pablo diya sa Galacia 1:8-9 nga ayaw mo og tuo niya ng mga tao nga magtudlo og mga pagtulunan nga wala namo itudlo. So, kana bang mga development, no? Kanang mga kalambuan sa atong pagtuo, mahimo nang kana bang babag na hinuon sa atong pagpadayon sa atong pagtuong Katoliko, kay moingon naman na that, hala, naigo man daan ang giingon ni San Pablo nga nagtudlo. Ug mga pagtulunan nga wala nila itudlo. Sama anang magrosaryo, mabasa bagos Biblia nga nag-ingon si San Pablo ug ubang mga apostoles nga magrosaryo ta. Di ba? Wala pa man gyud po rosaryo panahon sa mga apostoles. Di ba? Parehas ra po nas pag-ingon nga wala pa po'y radyo panahon nila. Oh, wala pa po'y internet sa ilang panahon. So dili na lang ba diay ta mogamit ana nga kay wala na sa ilang panahon? Ingon na ra na mga tinahod nga tigpaminaw. Nakaron daghan kaitang mga kalambuan. Unya, ngano nga kitang mga Katoliko mutuo pud ta anang mga kalambuan sama anang mga nagdugang nato nga mga debosyon nga nagtuo ta nga makapalawom sa atong pagtuo? Nganong mutuo ta ana, naa pud tay gibasihan ana sa Biblia? Nga tungod na sa authority pod sa simbahan nga kanunay na natong gibasa-basa ang mga tudling ana, sama sa Mateo 16:19, nga ang atong universal pastor, ang atong Santo Papa, naa siya gahom sa pagdili og pagtugot o kanang binding and loosing, no? Mo bitaw nga kung mag-council na gyud Santo Papa kay siya man ay katapusang mo litok og mga pulong nga kanang mo hatag og dogmatic pronouncement. Ang pattern ana katong panahon sa Council of Jerusalem nga ang katapusang namulong nga wala gyud misupak sa iyang pulong kay dogmatic man daw, no? No, pag human sa taas kaayong lantugi sa maong council, kinsa man tong mitindog og mi namulong og wa gyud misupak sa iyang pamulong, no? Si Apostol Pedro. Human niyag istorya hinuon kay doon naman jud nay protocol pod kay naa may obispo dito nga si James dito sa maong dapit kay sa katong council dito man to nahitabo sa Jerusalem. Human pagsulti ni Pedro, nitingog po dayon ang obispo dito, ang leader rito nga si James. Mao manggali masaypan pod sa uban nga si James kunoy leader, pangulo, kay siya mo'y katapusang misulti, no? Dili na mao. Ang mi-pronounce yung dogmatic pronouncement ang tinugyanan sa Yahweh, ang leader nga gitudlo ni Kristo. Dili man si James mao'y gitugyanan sa mga Yahweh sa gingharian sa langit, so dili gyud siya ang leader sa simbahan universally. Di ba? Si Pedro man, ato naman ang na-discuss nganong si Pedro, di ba? Di na nato nabalikon kay nahuman naman na, di ba? Oh. Mitingog lang si James atong nga council kay obispo man siya sa Jerusalem. Diin na hitabo ang maong council. Pero kung maghisgot ang kinsay leader dito, siyempre kadtong gitugyanan sa Yahweh. Og kadtong giingnan ni Kristo nga "Atimana ang akong mga karnero, Pedro." Oh, si Pedro, di ba? Mga karnero ni Kristo tanan man. So universal ang pagkapastor. Ang tahas ni Pedro universal. Dili parehas sa atong mga obispo lang nga diocesan or parochial o kana o diocesan o mga depende lang sa dapit o sa ato nang na-discuss, limited ang mga karnero ni Kristo nga ilang atimanon, ang obispo sa Dipolog, ang obispo sa Amerika o sa ubang mga dapit, sa ila ra pong lugar ilang atimanon. Pero ang atimanon kuno ni Pedro ang katawhan ni Kristo. Sa ato pa ang posisyon diay ni Pedro universal pastor. So pa-under niya tong ubang pong mga obispo, di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw. Oh, gitagaan mag-authority ang simbahan, no? Sa Mateo 18:18 ana klaro gyud, no? Ang inyong idili og itugot dinhi sa yuta, idili og itugot usab sa langit. So mao nay gahom sa mga leader sa simbahan. Una, mga apostoles, og ila gyud nang gigamit ng authority ha sa Council of Jerusalem. Di ba? Naa man sila giusab dito, di ba? Unsa man to'y giusab nila, no? Ang giusab nila dito sa maong council kadtong kana bang dili na sana dili na to o wad-on na tong panghuna-huna nga ang gingharian sa Dios para ras mga Hudiyo, no? Oh. Bot pasabot, welcome na ang mga Hentil sa gingharian sa Dios, no, sa New Covenant Kingdom. Dayon, kadtong mga Hentil, dili na sila obligado nga magpatuli. Di ba? Mo na mga kausaban. So, mao na nga ang mga leader sa simbahan, particular gyud, Mga obispo na, no, kay buhat 1.8 kanang katungdanan sa mga apostoles gitawag nag obispo, bishopric. Basahan ninyo sa Buhat 1.20. Ang katungdanan sa mga apostoles gitawag og bishopric o mga obispo, mga leader na sa simbahan, diin si Pedro mo'y prime minister kay siya mo'y tinugyanan si Yahweh, no? Ang ilang gi deklarar sa maong council, binding na, bisag doon na sila giusab tungod kay ang New Covenant lahi man sa daan. Katong gitagna ni Jeremias sa Kapitulo 31, Jeremias 31 tudling 31 hangtod 32, nga ang Dios sa langit magtukod og usa ka gingharian nga lahi sa daan. So naay mga kausaban. Mao na nga gihinay-hinay na sa mga apostol pag-usab ang angay usabon. Og sa ilang panahon, mao na dawato na ang mga Hentil. Di ba? Oh. Naay gahom ang mga lideres sa simbahan. Oh. Unya kanang ilang authority, gahom sa pagdili og pagtugot, dili man na kay sila ray pwede maghawid ana, kay kanang katungdanan mapanunod man na sa mga sumusunod. Di ba? Naa ra pod sa maong sitas, Buhat 1.20, giingon diha kung ang katungdanan o office mabagante, dunay mupuli. Ang example ana, katong laging katungdanan ni Judas. Nabakante man to. Nag-elect sila. Nag-elect sila puli ni Judas ug si Matias mo'y napilian. Di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw. Unya, kanang katungdanan ni Pedro, mas labaw man na kay tinugyanan si Yahweh man na. Mao man na ang katungdanan sa pagka-universal pastor. Katungdanan nga si Kristo gyud mao'y nagtukod. Nga mao na'y puli-pulihan. Dili pareha sa atong panahon ron nga mag-imbento tag katungdanan nga wala gitukod ni Kristo. Parehas anang katungdanan sa kanang giila dihang leader na sa Davao. No. Di lang nako hinganlan, no? Nga amigo sa atong presidente. Kinsa may gahimo anang iyang katungdanan sa pagka-leader? Siya ra pod, di ba? Oh, ang claim lang ba? Claim. Pero wala gi biblical support nga kanang iyang katungdanan gitukod na sa Dios. Nga gisugo siya ana. O kanang mga leader pod nato ron nga natukod sa 1914, 1980 ug uban pang mga pundok nga awahin na kanang ilang mga leader, kinsa may ga sugo anang, kinsa may gatukod anang ilang katungdanan, no, sa pagka-leader, no? Sila-sila ra pod, claim nga kuan, tungod kay naay mabasang pastor pod sa Biblia, naay mabasang minister, o ila na dayong ang kunon nga sila kuno na. Pero ang gitukod yun ni Kristo nga katungdanan sa pagka-universal pastor, kadtong iyang gipahayag ni Pedro sa Juan 21:15 hangtod 17. Kanang posisyon o katungdanan sa pagka-universal pastor, ang unang gitahasan ni Kristo ana si Pedro. Juan 21:15 hangtod 17. Ug mao na gipuli-pulihan ron sa mga Santo Papa. Mao na genuine nga katungdanan, mao nang ako dili gyud ko makabiya sa Katoliko. Kay kanang katungdanan sa Santo Papa, mao man ang katungdanan ni San Pedro. Nga gipuli-pulihan kung mabakante, kay mao man po na giingon sa Biblia, Buhat 1.20, ang katungdanan kung mabakante, dunay mopuli. Sama ang katungdanan sa presidente, kung mabakante, dunay mopuli. Ang executive minister gani sa mga INC, no? Iglesia ni Cristo, kung mamatay ang ilang labaw, ilang executive, una si Felix Manalo, gipulihan sa anak nga si Iranio. Pagka matay pod ni Iranio, gipulihan sa anak nga si Eduardo. Pero ang tinuod yun nga katungdanan nga gitukod ni Kristo sa pagka-universal pastor, no? Mao tong katungdanan ni Pedro. Kadtong giingnan ni Kristo nga, "Pedro, ang imong idili diri syuta, idili sa langit, ang imong itugot, itugot," no? Mateo 16:19. Ug tungod kay doon na may mga kauban si Pedro, kay mura man nag Supreme Court gunang kanang mga lidere sa simbahan, di ba? Ang Supreme Court na amang Chief Justice. Na yung mga justices na Chief Justice pod, inana pod ang mga apostoles. Supreme Court aning Biblia. Si Pedro mao ay Chief Justice tungod kay siya may gitugyanan sa keys of the kingdom of heaven. Di ba? Oh. Mao na. So, kung unsay ilang idili og itugot diri syuta, idili og itugot sa langit. Unya, kung wala na sila, kinsa may mupuli sa ilang katungdanan? Di kadtong ilang gipang-ordinahan. Tanawon din nato sa history kinsa may nakapulis katungdanan ni Pedro. Di ra ba na mabasa sa Biblia? Mao nang ako dili gyud ko muuyon anang Bible alone. Kay naay mga truth, naay mga kamatuoran nga wala na nahipatik sa Biblia. Nahinumdum ko sa INC nga nangutana nga asa man mabasa sa Biblia nga ang nakapulis sa katungdanan ni Pedro sa pagkatinugyanan sa Yahweh si Linus, kay si Linus man sumala sa list of popes, di ba? Aha man mabasa kuno sa nga si Linus mo'y nakapulis sa katungdanan ni Pedro? Kay kadtong nakapulis sa katungdanan ni Judas, mabasa mas Biblia litra por litra. Unya kanang pag-ingon nga ang nakapuli kuno sa katungdanan ni Pedro si Linus, asa man na mabasa sa Biblia? Di niingon ko, niingon ang Katoliko nga kung wala sa Biblia, dili na tinuod. Kung pangutan-on ka nako pilay imong edad, then musulti ka, moingon ko nga di ko mutuo ana kay wala na sa Biblia. Buot ba ni may pasabot tanang tinuod mabasa sa Biblia? Nya kay INC man to siya, ako pa gyud siyang giingnan nga kinsa may nakapuli ni Ireneo Manalo sa dihang nabakante na iyang katungdanan kay ni antihay na siya, namatay na siya. Kinsa may nakapuli? Niingon siya nga ang anak, si Eduardo. Adi ko mutuo ana kay wala man na sa Biblia, wa man na ma-record. Oh, na tanawa. So, dili tanang tinuod mabasa sa Biblia. Kana pong pag ingon namo nga si Linus mo'y nakapuli sa katungdanan ni Pedro, dili man na mabasa sa Biblia. Wala man na gitudlo po sa Katoliko nga mabasa na sa Biblia. Pero historically, nga wala na masuwat sa Biblia, tinuod na nga si Linus kay siya may na appoint nga Bishop of Rome sa dihang wa na si Pedro. Kay ang puligod sa Bishop of Rome, siyempre kung asa ang namatay og dito nagmando ang universal pastor, dito po diyang puli. Niya, kung atong tun-an ang kinabuhi ni Pedro na martir man to dito sa Roma, panahon ni Nero, hasta po si Pablo, sa ato pa ang iyang seat, ang pagmando sa Rome. No? So, naa didto ang lingkuranan sa pagka universal pastor. So, automatic kung kinsay nakapuli niya, siya na dayoy mo'y universal pastor. So mao man na si Linus, si Clitus, Clemente, gani mabasa ng ngalan ni Linus. Dili lang mabasa nga siya mo'y nakapuli sa katungdanan ni Pedro. Pero mabasa iyang ngalan sa Biblia. Asa mabasa? Basing masihop ko, no? 2 Timoteo 4:21 ba na? 2 Timoteo 4:21. Ako nag-andam dirig Biblia po nara sa akong bag. Oh? Basta mabasa na kanang ngalan ni Linus. Di lang mabasa sa Biblia nga siya mo'y nakapuli ni Pedro dito sa Roma. Oh. 2 Timoteo 4:21 kung wa ko masayop. Dayon kana po ngalan ni Clitus, ika-upat pa na, no, nga Bishop of Rome. Clemente day. Ang ngalan ni Clemente ang ikaupat kay ang ikaduha si Linus man to. Dayon ikatulo si Clitus, dayon ang ikaupat si Clemente. Ang ikaupat pud nga Santo Papa, mabasa pud iyang ngalan sa Biblia. Di lang pud mabasa nga siya may nakapuli. Di ba? Oh. Ang mabasa lang iyang ngalan nasa Pilipos 4:3. Kung wa ko masayop gyapon, no? Koreksyonan lang ni nato kung nasayop ko ha. Basta sigurado ko nga mabasa ng ngalan ni Linus og ni Clemente sa Biblia. Di lang mabasa nga sila mo'y nakalingkod o nakapulis katungdanan ni Pedro. Oh? Pero mao lagi, dili nato ingnon nga tungod kay di mabasa, dili tinuod. Pagkadaghang tinuod nga dili mabasa sa Biblia. Katong Dark Ages, katong Inquisition, naa man to's history, pero wala sa Biblia. Di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw, nganong gipanghisgutan nato ng ilang mga katungdanan? Para ma-establish nato nga naa di ay ng mga authority sa iglesyang gitukod ni Kristo, naa di sa Katoliko. Importanteng mahibaw-an man na nato nga naas Katoliko kay aron masayod ta kung unsay iyang idili og itugot diri sa yuta, ato nang tuhuan kay mo may giingon sa Biblia, Mateo 18:18, "Ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot, itugot." Parehas atong Council of Jerusalem, nagali sila giusab dito. Binding to. Mo na example sa binding and loosing. Nga ang mga leader sa simbahan pwede mag-usab-usab. Diba? Unsa man to'y kausaban dito sa Council of Jerusalem? Nga dawato na ang mga Hentil. Dayon, Si Pablo nag isinalitok sa Colosas 2:11-12 nga ang tuli kuno kay wad-o naman to ilisdag bunyag o bautismo. Mabasa sa Biblia nga si Kristo nagtudlo og bautismo, pero wala, dili mabasa sa Biblia nga giingnan sang Kristo nga ang ipuli ninyo sa tuli kay wad-o naman na bautismo. Di ka kabasa sa Biblia, pero gisulti na ni Pablo. Di ba? Oh. Nakaron ato ta sa na 2 minutos na ra ba. Kadtong Galacia 1:8 hangtod 9. Mga igsuon, dili na sabton nga kung wala pa gi-practice o wala pa tudlo sa mga apostoles litra por litra kanang mga teaching, for example kanang Assumption of Mary o kanang magrosaryo ta, tinuod wala pa na panahon sa mga apostoles, pero dili na sabton nga kung unsa tong nalitok ra nila sa mga apostol, mao ra putoy atong tuhuan. Kay para sa nang kuan lagi, oh, Dark Ages o Inquisition, mutuo ba ka ana nga nahitabo gyud na? Mutuo, pero wala man ang gisulti nilang Pablo. Ang correct interpretation gyud anang Galacia 1:8-9, referring na sa authority sa to teach. Kung kinsa ang naa sa authority, kinahanglan mutuo ta. Dili na sabton nga nasulat nila tanan ang mga teaching litra por litra. Pagkadaghang wa nila masulat, kana ding pagtulunan nga usara ang Dios sa tulo ka persona, wala man na nila nganlig Trinity sa ilang panahon. Wahin naman na isgut gihinganlan og Trinity. Di ba? Kanang Elohim, awahin naman na hisguti og gitranslate nga to sa English nga God. Di ba? Awahin na. Nya di ka mutuo na kay wala na gihimo sa mga apostoles. Nya kana pong pagdeklara nga pila ka basahon ang Bag-ong Tugon. Wala man ang mahitabo sa mga apostoles. Ang nagdeklara ana ang later naman nga mga successor nga mga obispo, sama atong Council of Rome 381 AD, Council of Hippo 393 AD, Council of Carthage 397 AD. Mga obispo na nagdeklara ana nga 27 books lang ang New Testament. Panahon sa mga apostoles, wala na nila hisguti. Di ba? Ang buot pasabot anang Galacia 1:8-9, buot pasabot, kung kinsa ang naa sa authority, maminaw ta. Kung supako na to ang ilang mga gitudlo na wa ta magsunod sa simbahan, wa ta magsunod sa kabubuton sa Dios. Kay nga naman, gitagaan man sila authority to teach, pero wala na magpasabot nga tanang truth gitudlo nila litra por litra sa Biblia. Pagkadaghang wala nila gisulti sa mga apostoles sa ilang panahon, ang unsa gyud si Santa Maria, ang tibuok pagkatao, wala man na nila gituki sa ilang panahon. Ang gatuki ana ang mga obispo naman, awahin naman, di ka motuo sa ilang nadiskubrihan. Tungod lang kay wala pa na diskubrihi sa mga apostoles litra por litra sa ilang panahon. Di ba? Na wa na ko igong panahon, ato ning padayon, mga tinahod nga tigpaminaw, sunod Domingo. Kay nindot kay ni kining development sa mga practices nga Katoliko nga tinuod atong giangkon wa pa panahon sa mga apostoles, pero binding na because of authority. No? So atong ipadayon pagtuki ang Galacia 1:8-9 sa sunod Domingo pohon. Okay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Tatak RMN. Ako po si Captain Boy.